Ang pagbukas sa klase kaganina, Hulyo 29, gikalipay sa mga ginikanan kay mubalik na gayod sa eskwelahan ang ilang mga anak. Apan luyo sa kalipay, gibati og kamingaw ang mga nanay ug tatay kay wala nay magsaba-saba sa ilang mga balay. Mabasa ang nagkadayang reaksyon sa mga ginikanan. Bisan pa man sa atong kalisod, naningkamot kita ug atong gipaambit ang mga hulagway sa atong mga anak kay atong dungog nga ato silang mapadala sa eskwela taliwala sa kalisod. Ang mga hulagway nagpakita sa nagkadayang emosyon gikan sa preparasyon paingon sa eskwelahan, hangtod sa misulod sa eskwelahan, ingon man sa mga dalan, ngagyagyan, paingon sa mga tulunghaan. Gisundan sila sa ilang mga ginikanan, bisan sa kapait ug bisan nagbaguod sa problema, kay wala pa na kompleto ang gamit pang eskwela sa ilang mga anak. Kini ang hinungdan, nga atong gipakita ang tinuod nga diwa sa pagtimbayayong ang inyong hulagway nga gipadala kanamo. Among gisuklian og gamayng kalipay, aron inyong mabati nga kita nagkahiusa sa tunong nga pagpalambo sa kaalam sa atong mga anak. Inyong gikalipay ang among gasa ug among gikalipay ang inyong pagpasalamat. Newsline Philippines sa inyong tabang bisan gamay ako na kay nang tabang pamua dahil ako bang story kuan jud mam rice ko tukoy kulang pa kayo. Newsliners, ang atong panaghiusa usa ka gasa kanatong tanan. Padayon kaming naminaw ug mubati sa inyong pagmahal ug anaa kami sa inyong kiliran. Edit Kadaway News 10 Philippines. Stay safe.